karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og kini aking Hinuoy kapoy kay nga akong trabaho kay all around good sa pay. O gibuhat ko ni aron makapadako kwarta sa akong pamilya, Diyos. Og to na Nil Dayas. Gitawgan ko niya. Nagkita nila si mong mama, gihatag niyang imong gipada si mong mama. Ha? Si mama iyang gihatagan? Dili day si Brian? Kung aning lagi si Nilda, nangita siya ni Brian. Wa man ko no diha. Mano si mama ni mo iyang gikasulti. Mo nga, mo lang yung gihatagan. O gitugon nga, gikan nimo ang kwarta. Mao ba? Sige na lang. Si mama na may musulti kang Brian. Malipay dito sila dito yan. Siya mo gipada. Hinaot pang malipay sila. Labi na si Brian. Ang di malipay. Naday pa natin mag-uol. Kwarta na ko to! Pila ito gipadali mo yan? Sa atong kwarta dito sa Pilipinas, muduol sa 30,000. Dako na kinang kantidara para na mo, Josie. Cute! O ginaot pang gamiton tos ba na mo sa hustong paggamit. Buutan si Brian, Diyos. Mauna-unaon kaayo. Mapinanggaon sa among mga anak. Buutan mo. Gamit ito. Hotdog ito gamit. Kay buutan man. Unya ihas. Wala ka mag-all ron. Nana imong silpon. Yan. Nadawat sab nilang imong ipada. Salamat kaayo ni mo, Josie, ha. Giisip kong utang buot nimo ang mga kaayuhan nga may abot sa among kinabuhi ni Brian. Sabi niya magtinabangay. Friend good tagod. Kaya kapag kaniadto, hangtod ka ron. Best friend yun da. Ay. Kung wala pala ko maikog ni mo ni Adto, ako gibaan ko ni Brian. Cross ka na ko si Brian. Kanito, bugol ka diri. Bugol ka diri. Ay, ikaw may gipilit niya yan. Ano lang. Pero karon yads. In love kay ko sa akong akong bayo. Ha? Bayo. Say bayo. Uy, I've got! Sabi siya, oy, bayo? Sweet kasi na kuya sa akong bayo. Caring, loving. Basta, naanya ito ng hiyas ka akong gipangita at akong bayo. Uy, pero ayaw una ihurot ang imunta ng pagsalik, ha? Katilaw na baya ka o pait sa una. Isa to nga sa imong boyfriend? Bayo. Bayo. Kuan si Jarib. Jarib? Nimbal kito, uy. Gihot na ko sa tanan. Mga branded akong gamit, sapatos, mga pants, kapulo, gidagid, oy! Alas, bigyan ako, salbahis to? Mao lagi nga ayaw gyud ihurot ang imong pagsalig, ang imong gugma. Mao, kinsa sa kay Goku ka itong animal. Pero yaz. Maayos kay itong palami ko animal. Uy, sus, pulurat, di mata ko. Ay, kaparaw. Murag kong bukumbulsyon. Murag kong tunay nga sirena. Mulurat akong matas, kalami. Ganahan yung kong rabuhon ako niya. Uy, astos juga. Uy, dali sa diripi. Ay, aman. Uma naman ko sa kontrabaho. Pahuway una ko. Mang snacks ta, Diyos. Dali. Kiyatakan milk chocolate ni auntie. Imo ning usa pa o. Human mo kaon anak Sam. Inom magtubig ha. Aron madaot ang inyong ipon. Inom bitaw mi si Dudong auntie. Elby. Salamat sa pagatiman niyo sa mga bata. Atong ako mauli. Sorry kayo. Nagkasabot ko, Bri. Nagkasulti ni si Ingkoy. Ha? Nanawag ko niya. Sorry sa pagduda ni Mama ha. Sabta na lang si Mama, Bri. Kaya ba ako? Basig malate ka, oy. Pamahon na. Andam namang pagkaon. Ako nalimhungit sa mga bata. Sam, unira kaon sa chocolate ha, anak? Unahon ang kanon ha? Okay, dali na mo. Natug pa man si Dudong pa. Pukahon sa nako ha. Dudong! Dudong Joshua, mamahon na ta. Bangon na, oy. Elby, sa gawas ko bukaon ha. Nangapit na po ko. Ay. Wap ko gutuma. Uy, ayaw, uy. Dunga na lang tagod. Mamahon na lang ta. Wa palagi ko gutuma. Sa kantin ako bukaon. Sa tindahan na mo. Sam, anak. Mula ko na si Papa ha. Dali na mo, anak.
ko kumahol, Brian. Nangapira siya pa. Gidahin no ng iyang baon nga akong giandam. Giingnan ko siya pa nga mituo ko niya nga hawa magbinuang. Human may magkasulti si Ingkoy. Nabubutan ng tawa na Elvira. Kung nag-inom-inom na siya, sabot ko. Ngayon, nabuhat na niya. Hilingaw na niya iyang kagalingon. Pero malimot sa iyang kagubos siya imong manghod. Kung nagpaibawa pa lang doon unta, si Ilona sa iyang pagikan, tingali, dili kayo mahubos ang iyang bana. Saan taman? Asa magkaludi? Nagiilis mo lang ka. Da, gilaay ko din sa bayo eh. Mula ako pa nagsasad ba? Asa naman sa ka? Mura ka matikuro ko ni Mura. Pila na kaadlaw nga sige ka ng laglaag. Timbaling, tingaling ibalik na sa pagpanugal ni mo. Ay, may isa ng palihok ko ang atong utok, men. Kay kanang sugal, men. No? Kanang tong it's madyong. Trabaho ng utok na to, anak. Bayan mo. Saan nilang gugkumin, oy? Nasapi de ka. Oh, nasa gamay. Mitunol man og sinugatan nga kasya nga akong best friend. Pinanggamay Lord. Maligamahin ako. Ay, sige lang, min. Mudao gani ko ron, may bahin ka. Kanina. O sige ha. Aron mabisi ang akong utok. Uy. Dili ko magpagabi eh. Dili, min. Ngala, bisiha. Pa, di ka kabadlong ni Mama? Ay, badlo magubot na, oy. Sa gininahan niyo. Ay, nang tuwad to gawas, ang hilong ni Bay. Bago na gina akong cellphone. O, gi-encode ko na ang daan kong mga number. Manawag ko ni Brian. Gusto ko magkasulti, Mia. Iyan na, unang akong tawag si ate. Mangutana ko o mangumusta ko nila. Uy, si Ilona ni. Hello, Ilona. Hello? Hello, Ate Elvie! Lon, salamat kay nanawag na jud ka. Nga na bang karon pa man ka manawag? Uy, pila ka buwan naman ka diha. Sorry, good kaayo, te. Dito magod ni madam ang akong cellphone. Unya, di palang gidugay nga gibalik na ako. Oh, mao ba? Anak gyud na sila no. Kuhaon ang cellphone. Sa pila ka adlaw lang, te, nga dito niya. Nya, nalimot siya sa paghatag og balik na ako. Kaluoy sa Diyos, te. Maay kay akong employer. Og tuwa lang pirmi sa ilang mga business. Pamping yun diha, ha? Oh, syempre, ate, uy. Te, kumusta ang mga bata? Makiksulti ko, be. Kimingaw na kayo sa akong mga anak. Natuog pa day, uy. Usan lang ang tawag. Okay ra kayong mga bata. Si Brian, te. Nalipay siya sa akong gipadanga kwarta. Ha? Nagpadana ka? Oo. Di uli ang igagaw ni Josie. Ang bayot ba? Si Nilda. Nilda angan sa gipadan anak ko. Og si Brian untang akong pahatagan. Pero si Mama Mangkuno ang gikasulti niya. Mao ba? Kanas na lang, Lon? Taot-taot na. 2 weeks na. Wala ka mahibaw, te. Si Mama ko nagikasulti ni Nilda. Nanawag man din si Nilda. Walang tingali mo sulti si Mama, Lon. Ngano kung wa man? Para man to kang Brian og sa mga bata. Ninyong tanan, good. Pahatagan pag inakos Papa. Si Mama, ikaw, ang mga bata. Sige, Lon. Magkiksulti kong Mama. Basin og iya lang gitaguan ba? Magkiksulti lang unya ko niya. Ang tuyo unta nako tinga si Brian ang muhatag kang Mama o Papa. Unya pamalitan sa ilang mga kinahanglanon ang mga bata. Sultihi si Mama, anak tipi. Oh, Ilona. Sige, magkiksulti ko. Amping diha, ha? Oo, ate. Sige ha, manawag ko kusab kung wala ko'y buhaton diri. Bye na, te. Sultihi ang mga bata nga gimingaw na kay ko nila. Oh, Ilona. Sige, bye. Oh. Ngano ka, ano pa ibaw si Mama? Nga nagpadaan ako kwarta. Ngano man? Pa? May isulti ko nimo. Saan na? Nagkadawat ang kwarta si Mama gikan ni Ilona? Siya? Kasi nagsulti rin mo? Si Ilona mismo. Nanawag siya pa. Mga 2 weeks na kuno nga nadawat ni Mama. Si Brian unta kuno gipatagaan. Mao gipamalihog ni Ilona.
Nilda ko noong pangan sa naghatod sa kwarta. Nangita ko no kang Brian. Pero wa man si Brian, si mamang gikasulti. Lain na yung batasan ni mama, uy. Mo ding daghan kay Gida. Namakak lang din na siya nga hinatag to siyang amiga. Pero ang tinuod, nangumpra siya sa kwarta nga gipadan ni Ilona. Ngano gyud kang wa man siya musulting Brian? Maodi ay, nga ganahang mulaag. Nagduda bitaw ko. Karog mauli ka. Suluhon lang yung kwarta ni Ilona, nga para man na siyang pamilya. Bati yung batasan ng inahan na, uy. Sultihin na pa ha, badlong nga gid na. Mautong Brian, uy. May pagkakabating ang skandariya ni Nangilyang. May ko pa ni Hapos Bahay. Basi sa tingali uga. Wala pagkaon na. Ay, salamat. Abli pa tindahan. Nang, biinang. Ay, Dong Brian! Ay, kapian mo ko ka? May kini ka nakasakay din ko ng... may sudan ba diha? Nang, guto man? Ay, naama. O mahimong initon ko lang na kung gusto ka. Linat ang baka na. Gusto ka? Mo na lang nahabilin yun. Balik tulo na kakilo. Akong gilatan. Kana na lang. Initon ako dong ha. Sige, palihog lang. Unya, kwintahan niya akong utang na ha kay bayaran ako. Ay, oo, Dong. Hibaw kong rich kay ka. Kay kadawat ka nagdulyar. Gikang na Ilona. Hibaw ko dong, oy. Kay di naman tumangutana ang nangita ni mo, ha? Nangutanag hain ang inyo. At itudluan ako. Pilagoy kipadadong Brian, ha? Pilagoy kipadadong Inday Ilona. Ayaw nalag kay ubo sa iyang pagbiyak. Nga wa magpahibaw ni mo, ha? Kaya't iyang tuyo. Mao ang pagtabang ni mo alang sa kaayuhan sa mga bata. Dili ba, Dong Brian? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!